Musentro ang selebrasyon karong tuiga sa Nutrition Month sa barato ug himsog nga pagkaon alang sa mga Pilipino. Ang maong tinguha maoy pokus sa pagpahigayon sa usa ka affordable fare nga pasiugdahan sa National Nutrition Council Region 7 sa umaabot nga Hulyo 4 sa Plaza Sugbo. Subay kini sa pagtimaan sa buwan sa Hulyo sa Nutrition Month ubso sa temang healthy diet gawing affordable for all. Matud sa Regional Nutrition Program Coordinator sa National Nutrition Council of Region 7 nga si Dr. Parolita Mission, gawas sa umaabot nga programa padayon sab ang mga lakang sa ilang ahensya ug ubang government agency sa pagpalanog sa maong mensahe. Ang mga key agencies sa Regional Nutrition Committee who are members of the National Nutrition Council Governing Board na ay mga programa nga gihimo para ma-ensure na ma-afford ang ato ang pagkaon. Kini pinaagi sa kadiwa ng Pangulo, pagbaligya og barato nga pagkaon pinaagi sa pagdirekta og pagpalit sa mga lokal nga farmers, food stamps, discounted nga vouchers para sa pagkaon ug price monitoring aron makontrol ang pagsaka sa presyo sa mga pagkaon. Gawas sa affordable fare, aduna say mga aktibidad ug mga proyekto nga sugdan ang Department of Agriculture. Mao kini ang edible landscaping o ang pagtanom og mga lagutmon ug utanon nga makaon sa komunidad. Duna sab sila'y ilusad nga Young Farmers Challenge. Wherein the farm or the youth will have to provide or to make a business plan, business model canvas, BMC. Ila na siya i-propose kung unsa jud ang ilahang gustong project nga pertaining to agriculture. So with that, kana siya ma-challenge is naa sila'y corresponding nga cash prize para mahimo nilang capital para sa pag-put-up nila sa ilahang entrepreneurship. Kini si Therry May Marmito, HNU Com intern alang sa My TV Cebu.